sa itong linya at aning pangutanon kay kani mo sibo niya kailangan sila negosyo po sa gawa sa nasod o niya ato sang ipaabot ang iya ang pasubo na to si former Congressman Edgar Sarmiento. Congressman Edgar, good morning. May buntag partner ka, may buntag sa tanan na minaw sa imong programa. May Sir, buntag sa atong tanan. dili pa ko mangutan sir ipaabot mi sa ang DYKC nagpaabot sa diha sa inyong pamilya sa pahasubo sa kabahin sa imong igsoon, inyong maguwang. Babae dito, bugtong ha, babae sa Bugtong babae na mutuka, no? To sa Florida. Kaloy. Naman ibalik naman sa atong magkagahom. So, among pahasubo, Congressman Edgar. But anyway, Salamat kay ka. sus, ang panahon bati ng yugay, Congressman Edgar, labaw pang bati ang kining Corruption Perception Index nga nakabase man ni Germany. Ang problema, kay sa tibuok ASEAN member countries, 11 ka nasod, number 3 ang Pilipinas. Sa tibuok kalibutan, ika-120 ta sa labing kurakot nga nasod sa tibuok kalibutan. Imong pananaw Congressman Edgar. Kinahanglan gyud sa atong ingon natong ombudsman sa atong korte, action gyud kay matud pa sa atong ombudsman Boying nga kaning kamot gyud sila sa tanan hukot gyud nga kaso sa atong sabton saad na to Enero, Disyembre, Enero, Pebrero na karon dili na miskot sa panahon pero ato gyapon gipangita ang sakto gyud nga ingon nga pag-akusar sa mga dagko nga tao nga gipanganlan. Si Saldico, si Edwin Garjola, no, Sus! mga bukat Amot! yun. No? Ngingiga. Narigapit sa ato po sa mga uban po nga kontratista nga naapil sa atong ghost project. So, nariya yun. Tibugsok ta, inaot makabawi ta ka kay ingon pa kung dili gani, wala gani o hina ang prosecution, maapiktuhan kita ka. Pantay ka, nanaog na ta sa rating na to. So, arang-arang na ta. Itong corruption karon nanaog na ta. Sir, kung nahinomdom ka, panahon ni Pinoy, asa tadapit ang ranking ito, wata ka abot og 100, I think. Marag na, nanumdum ko, marag 76. Murag ingon ana, no? Tang layuan na rin, agian man, duha ra ka presidente, ha? Si Digong ra og si Bongbong Marcos, niabot naman tag si 20 na hinoon. Good. Grabe. Mabitaw karon ka, no? Marag doon na may nindot ni gawas nga survey, ipapili ang mga eskwelahan. Ang ngayon nga, muduman ta sa karon umaabot nga eleksyon sa 2028. So, tanaw lang na to, hinaot nga, doon na gyud lain, pag-o gyud nga, nakatuon ta sa eleksyon, balik-balik lang ta, marag di ta, hinaot, mapukaw gyud ka. So, salamat sa kanunay ni mo painumdum sa katawan, kay mo na magina. Murag, I don't know, sir, kay murag I don't know, kami, sa amo na rin pagsabot, diha sa inyong mga teknokrat, sa amo, hopeless na. O sa may tanaw ninyo, kamo diha, optimistic pa ba mo? Aling, Murag lawom sa tinuray lang, walay salig upanasot, bisag asa ta, mapangutana kay, dili magud sayon ang, ingon na to sa tibok kalibutan, doon na magyud ingon nga red tape of bureaucracy. No? Yeah, doon na maguna panagsa, ingon nga, apil mo na ang ingon pasalamat, no? Pero nasa normal, 5%. Lingaris ato ni Saka 30 man noon. Gikan sa katong karaan. Biya. Amahan, 5% ba? Diya sa human na takit sa, di 20. Ya, human sa edsa to, na 30, karon 50 na. At ano na ikatawa. Mo na hindi na to masabot ka ng ghost project mo na ikawat na gyud ka. Wala na gyud. Dili na ni 50, tibuok na yun. Tibok na gyud, masus Mario. 100%. Now, Congressman Edgar, unsa man, kaning giingon ni Undersecretary Claire Castro nga expected kuno ni human gibulabog ni Presidente Marcos ang flood control anomaly. Kato mga flood control funds nga gisurikbot sa mga kutsinanggong mga kongresista o anay mga senador napil. Now, mutuo ka nga ingon ani ang giingon nga tungod sa taga Berlin, Germany, tuwa nakabase ang kining CPI
expected ko nun nga mahitabo gyud nga di atas pinakaubos nga ranking in terms of corruption, perception sa tibuok kalibutan. Expected yun ka, kaya nga no, di man kayang tungod kali, kapaspas ko karon ka, labi na na social media, di man ko tayong balita nara sa atong nasod. No? Mm. Mukatap yun na sa Worldwide. sa Asia. Tibok kalibutan yun ka, so pagtanaw nila, mo lagi na sa una pa, gitawag nga, the ease and the cost of doing business in the Philippines. No? Tating mahalag yun. Sa una, dagang reklamo kay sa approval na sa ingon nga business permit, magagikan sa barangay, no? Ngari Hindi, sir, kaniyot kayo, putlon opisina tika, sa mayor. Congressman Edgar, putlon tika kaniyot ya, sa inyong mga business ventures dito sa Gawas Nason, ingon ani ba po ganaghan og requisito sa mga requirements ba? Ingon ani ba po or mga naman to sa US balik ko Dali dito. na kay Kapil. Dali na yun kay ka. Ano na ba ka anang mga makina nga ilang ibutang gani anang murag dinis ato murag 7-Eleven adto ra makamanguha even sa akong katong driver's license dito nara man 7-Eleven gani ka maglukat ano man din Simple ra gyud kay ka. Very simple. Ang hinaot nga, mabot ang panahon nga padong ta dito, pero malibog ko ka kay usaon na to nga mangita magyud paagi ka ang kanang kultura ba di man sa tanan, pero murag ang uban ang kanang the discipline within them, no. Sa uban rasadon masuroy na to, murag magpabiling yun ang ingon nga ligdong, no. Di man ang tanan, pero murag halos kadaganan. Dili sa ko malibog ko kay halos tanan puro murag ingon na to nga na slide yun ta ka bisag ang kultura, bisag ang ingon na to ang the new breed of Filipinos asa ta nagkulang. lagi. Siguro sa parental upbringing ka, no? Pero Dahil nga naman, naluwagan Congressman na to. Edgar, dili man ni mahimo tungod sa kanabang grabe kayo ang kapaspas ang improvement sa technology. Ngano di man ta kahimo antong mga parehas ubang nason nga kanabang dili na gyud grabe ang burokrasya kanabang usa lang kalakaw nimo nanadayon tong mga requisitos. Dili sa ato pati man daghana lagi. Gisuwayan na bin sa uban ka Oh. nga probinsya in fairness uban nga syudad, no. Kanang one-stop shop ang Yes. tawag, no. Pero siyempre upan tigyo kay ngadto mawagtan na po walay consistency kada tulo ka eleksyon, tulo ka tuig mag-eleksyon usbo ng palisiya, no. Murag mabitaw nga sa una sa diha ko sa kongreso usag gyud ta na akong gi-file nga bisag kinsa ang mahimong mayor ang kanang mga gitawag nga career executive officers, kanang organic members gyud nga naa gyud nga regular empleyado sa City Hall, Municipal Hall, nga sa barangay, sa national government, sila gyud taka ang mugiya, dili sila magpadiktar kinsa naglingkod, no. Kay kung magsige ka shift ang policy, magsige ka shift ngadto sa lain nga idea, no, di gyud mo progreso ka, murag sige tag abante Lagi? mo atras naman, abante mo atras Sabi. naman. Magadepende ta sa kinsay rinda sa atong nasod, kinsay kapitan, no. Unsa man Kaya tong imong paitrabaho bill di ay ani Congressman Edgar na palabang ba gyud to nahimo magbalahon o nagpabiling bill until karon? Wala gid mo. Why ni sao adto? That was supposed to be the bill that the direction, no, that me and in fact Rufus Rodriguez wanted to go in that direction nga. Kinahanglan strengthen na to ang mga undersecretaries, no. Ang maguna. Pero ma-weekend yun ka kay paglingkod sa bagong sekretaryo, Isa naman sad. na direksyon, no. Nya pait pag yun kay na mao gud bitbiton po ang kaugalingon nimo nga undersecretary, di lang kay ang executive ang career. Utang kaboboton kampanya. Mao na siya. Mo example na katong pagsulod na ng undersecretary Bernardo. Utang kaboboton to. Appointed ramang na siya. Oh. So na iyan na vertigan ang tinuod yun nga undersecretary sa usang ahensya. Nakatugod tayo makamao, katoy ligdong, sound taman, papor-pabor naman. Anto maplano po, malibog ta ka. So, kini, tinuod, naigo naman good po ng atong amigo, si Sec Manny, di man ni malihayan, kaysa may kapitan yun sa Department of Public Works and Highways. Oh. Di man niya kalibot nga, Coast Project. Ninabo sa DICA, nagrinda sa departamento ngalan sa sekretary. Apil man po siya. Ano nahinabot to, negligence sa sekretary ka, gitugutan niya. So,
Pero O, Congressman karon, Edgar, ang kanit epekto. kayo, matawag magpagpabaya ang gituyo. Kaya iyang anak ha, naalit katong Mayor Betos Gandaba, Pampanga mo partner sa program. Di kay ko, di na ko ma-reconcile. Matawag bag negligence or pagpabaya ang gituyo. Kanagid ka, marag ka, madaw kita na sige tuyo ka, kay posible masagkaipot, no? Nga, dili gid ka di magiging kaingon nga imo lang, di ni mo makita na nga grabe naman. So, Wala eh. Tinoray ha, kining anhina po sa ato, bisa ganing atong ekonomiya, nagtibuksok ta sa 3% GDP ra. Kaya Sus, wala may kapiha, gastong gobyerno, no? Ay man to So, mga karon, 7, oy, panahon Pinoy. nagpainumdum na karon ka nga giingon ng atong economic team ang atong mga implementing agencies sa infrastructure gipinumduman na sila gastos na mo. Pero Kaya di Congressman mo Edgar, gastos, no, ang atong ekonomiya di kin mo tuyo ka. unsa may Isot kay- mahitabo gyud, assuming nga gastuon ay maggasto, anya i-implementar. Unsay epekto sa ekonomiya karon nga murag disukarap na gyud may bihas mga Kinahanglan panaliton. gyud ka nga kung mainumdum ta, painomdom na sa danon naminaw sa imong programa ka nga sa pila ka tuig nilabay sugod 2018 sa atong obserbasyon kutok 2025, no. Mm. Sa diha gyud ni Saka maayo ang ingon natong level sa korupsyon. Ang bisag imo ingnon na nimo sa usa ka gatos ko 40%, ina 40, no, mil. Ingnon na to sa usa ka gatos mil, 40,000 ang ihipuson ka, no? Adto bas condominium, asa ba? Puta sabot, ingnon na to, kuhaan sa taxes, 50% ra magtuyok sa ekonomiya. Pastel Kato lang. 50% matoy pahinon sa materyales, sweldo sa katawhan. So, ang ekonomiya nga, nag-down ta nga, bisag ino na to, bisag 90% na lang unta ka sa gigahin sa gobyerno ang igasto gyud sa tinuray, no? Marang-arang na. Mo nang Pero- makita na to ang atong economic activity, nihinay gyud kay di man tinuod nga economic activity kay paliko na to 40% gihipos man, corruption man, no? Tilan. Ipipara sa panggasto sa panahon sa eleksyon. O unsa ba? O ba, ipamaliton pa gyud kani og mga propriedad dito sa ilang nasod ka. Sus, Makita gilgiga na to. tunay mga mansion sa... Balay, palasyo na gani ka. Mariusip. Now, Di rin na natutog gasto sa Pilipinas, kano dito pumunta sa di rin sila mangawat sa itong nasod, at itong gastuhon dito sa ilang nasod, Naita. makapait, no? Now, Ang bisunta nga, Congressman Edgar, di rin na lagi kawat, di rin na lang po itukod ka di po, kay marang-arang sakpan na mo po. lang. May buong, lagyan mo kay may buong. But Congressman Edgar, inani, ningon si Dennis Mapa sa Philippine Statistics Authority. Ano nga, Statistician General matun gali iyang ranggo na limot ko. But ingon siya nga karon ni samot kadaghan ang mga Pilipinong way trabaho tungod kay wa nay construction business kay ang mga contractors gipanggapos tong ilahang mga lisensya, gikihaan o niya gipang freeze ang ilahang mga bank accounts including assets, apel na ang mga properties. Unsay mahitabo kamo ang even ang imong mga anak dunay mga local business dinis Pilipinas. Unsa may mahitabo sa nahitabo ron sa ilang negosyo ni tuyok pa ba i-consider man nimo nga kanang gross domestic product or GDP mao na nag-drive sa ekonomiya nga mapatuyok tungod kay ang mga tao dunay magsweldo doon na say magasto. In how many months sa imong pananaw Congressman Edgar nga murag mutuyok og balik i-consider na to tong statement ni Dennis Mapa? Na, sugod ka atong Agosto, no? Agosto, Last year. September, October, November, December, January, 7 na kabulan ka nga dive yun, no? So kamod Karon hinaot nga karon wala pa man gud mo subasta ang gobyerno ka kay gihimo pa man ang ilang mga ingon polisiya. mm, So, bota sa bot sa una Oktubre nagsubasta na, preparasyon nga pag human sa subasta, award ang mga kontrata sa panahon sa tiginit may pagtrabaho, no? Karon Pebrero wala pa, basig Marso magsugod ang mga subasta sa mga proyekto, apan daghan ko na dunggan ato mahigala ningon nga sa pagsubasta na mo nga mubo man kay presyo, mas mubo pa man sa merkado. Jesus. Kay
at tumagod ka nga motherhood statement sa presidente nga i-area kuno ang presyo og 50%. Grabe po. Pero, Para- yan ani. What if, Congressman Edgar, kani, for the sake of discussion, diha lang nimo, kay kawo mag-isuito, aning, both sa technical o sa, kanana, ang economic. What if, ug ang gobyerno mo hire og daghang tao, mo nalay mo trabaho, aning mga infrastruktura nga gastuan sa gobyerno, like kani mga school buildings, kay, imong tanawon pod i-consider nimo nga daghan kayong tambay karon tungod kay wa nay construction business tungod aning nahitabo sa flood control. Naamang ko sa atong balaod nga di man lang ang gobyerno kundi man pwede nga sila rapod ka no magpadagan sa trabaho. Kinasuwayan naman ko na any government managed entities no is not really doing good. No? Sa Pilipinas lang ni sir? Subject to- Or Ha? sa Pilipinas lang ni imong ipasabot nga basta Pilipinas gobyerno mo. ra. Kaya also sa Singapore, kadaghanan ba dito sa ilang mga private entities are semi-government. May manugdagan. Pero sa ito, kung tanawon ni mo, ma-hire na gani ka, regular ka na sa ka City Hall, di na ka mo trabaho, kay doon na naman kagitawag security of tenure. Ka. As Ay mo ni nakapait noon niya, di ka madididali tangtang, kay giproteksahan ka man sa Civil service. ingon sa atong balaod. sustong Imong paita. sigurado ka na. Now, diri sa ato lisod, unsaon na to pag nabigar. Numero uno, balikon na to sa motherhood statement, passion, na sukong presidente, ingon nga, iariyag 50%. Nga para nako, ang presyo sakto man, ang gikawat, no, ang quality man o quantity sa proyekto, sama sa gipakita ka nga, katong sheet pile, nga doon ay 15 metros ang gilaw mo, lugar lang 3 ka metro, kawaton ng 12. Naglutaw atong baha. Sakto din ang trabaho unta ka. Naglutaw Ito, sa Bagyong Tino. di man pwede ka nga mingo ka usa ka kubiko, no? Ang presyo sa merkado ingnonin mo 200, nya presyohan ka na sa gobyerno 150 mo trabaho ka. Mo dili siguro. Sa iyo po, so para na ko aron mulihok yun, no? I-encourage na to nga rin sa departamento nga wala na gitawag unta karon ka nga wholesaler nga kontraktor. Ibalik na to saktong subasta, no? Dili para sila sa Cebu, mingunta, pipila ray makabenepisyo. Di na lang tabangalan kay higalaman. Pabor-pabor man. Pero ila na lang tanan ka, dili mayo. No? So nga rin sa ato kinunta hinaot, no? Sa tabang sa tanan. Kay problema pa pila na lang ka bulan, duha ka tuig ba, maglingkod ng administrasyon. Doon ay duha ka impeachment. No? May gani kay ngadto sa presidente, Ayabo na. i-deklarar na nga sa House nga di gyud pwede kay inefficient man, insufficient man ang iya Ang substance. substance. Giputusan na, wala na. Karon ang vice presidente na pod matubang. No, ingon ni ganin dagan ka murag sa nasod ang refleksyon sa man atong Pilipinas murag doon na impeachment case kay Pals Presidente, impeachment case sa Vice Presidente. Mura ba kang ultimo nagdumala sa atong nasod ka? Mura ang katawhan walay salik. Sir, Congressman Edgar, di Hinaot pangutana. pa silbar ka kay Congressman Edgar, di May pangutana sa Glenn ay. Di ingat sa Glenn nga. Unsa kay kagmaon na to sa... Sir, tubaga ka na. Glenn, mutubag ko ang numero uno gyud nga tubag na to. Salamat na sa pribadong sektor. Kung wala yung private sector ka, yabo na ta. No? Pila raman ang component sa gobyerno, naraman sa 20%. Apan, ang nagdumala o nagrinda no, sa tibok nasod, di man ang pribado, Gobyerno man. ang gobyerno man. Nga rin sa negosyo, wala problema. Apan, masunod na tanan ang pribado sa diktar o lagda nga rin sa atong nasod. Nasipyat ta, pakgang ta, iputangan sa presidente, ag speaker nga iya lang paryente. Diha ginasipyat, no? Walay check and balance. Pero- Nasidaan, sipyat na. Pero Congressman Edgar, laay atol sa ilang lidak, kanang Legislative Executive Development Advisory Council, atong ni Aging Simana, nakabot nila nga kinahanglang i-priority gyud ang maong balaod nun kaning anti-dynasty bill nga before June daw or before sa State of the Nation address sa presidenteng ikalima mapasar na ning maong anti-dynasty bill. Sir, ang question ani, makasolbad ni sa problema sa ekonomiya considering nga karong panahon na
Haskang pagkangilara, Congressman Edgar. Dili kay ko kampante na ka. Ang ako ko ehemplo na ang sa una prior sa 7160 or local government code. Ningon sila nga centralized ra kuno kay power na sa Malacañang. Sa dihay ginaog na to, yes, ang semi-autonomous opisina sa gobernador, sa mayor, nga sa kapitan, nisamot na mahinuon ka. Sa una, presidente ra, karon pagkadaghana na Haskang boss grabe, sa ha? nasod na to ka, boss ang kapitan, boss ang mayor, boss ang gobernador. Hasta man kaning boss ang konsehal o presidente. sekretary, kamao sa mo tago-tago sa papel. Ka, isa ni, now, karon kung ang anti-dynasty, di gid ko ingon nga makasulbar, ang makasulbar gyud sa kayuhan sa nasod para nako, kung ang Pilipino magtinabangay, mutindog tagkausa. Bahig ra gyud kita ka, no. Sama ng issue sa West Philippine Sea. Sus. Bahig ra kay ta, tuwa ta. Ang uban mo Lagi? pabor, ang uban dili. Amot Murag amot di na na unsa ni tumasabot Pilipino, Congressman Edgar. Kanunay na polarize ang Tunga way, kita ka, way murag undang wa ba? kita- Way undang ang politika. Wala Dito gyud bisa gani ka akong gisubay tong panahon sa hapon ang makapili. Ultimo ang atong Pilipino, suluban nagbayong, itudlo dito kinsay mga gerilya. Panahon sa Espanyol, mo na ito ang yun na batay. Sa madulason siguro. Culture niya, ang atong ingon na to, ang atong institutional record na speaks for itself. Ingon na to ka nga lawom-lawom Timagana po niya. ang epekto sa kolonisasyon ka. Pero sir, Ang ako lang, tinuod Ang ako, Congressman Edgar, ang tanang mga nasod nga na-colonize under Spanish or katong mga Spaniards, ingon ani gyud ang kahimtang. How about kadtong wala pod ma-colonize from Spaniards to Americans, kadtong dili ka dunay language barrier ba? Dili ka mo in English? Ang gwapo kang colonization, para na ko ang British, no? Hong Kong, I mean, they were Yeah, oo. the territory. Halos tanan nga, British managed colonies, no? Mm. Australia and all others, no? Puro good successful sila. Pero The culture of that, the effect of the Spaniards, no? Blinding us sa tanan nga, ini sobra ra kayo ka ang inyong nga pagtanom sa ingon sa gaba sa relihiyon dito ta murag na weekend anaka no nga bahig ra kay ta wala man tayo nga para sa atong nasod daghan kayo dominant ang Roman Catholics how about sir ang Vietnam, Kristiyano, Congressman pero bahig Edgar? ka sa Wa ba ni ma-colonize ang Vietnam before? wala na. sa By the nito. French, they were colonized by the French. Pero dili man kayo ang sila. ang colonization sa Fransa Ang di man kayo. historika sa Vietnam, ang primero na colonize nila were the French. Wag na sila madutli. Napildi nila. Nasunod, suway sila nga rin sa the British, maog Japon. Now dito sila, gisuwayan sa dihan na bahig sila sa North and South, ingon nga Vietnam, so Saigon pa sa una, diyan isulod ang Amerika, pildi Japon ang Amerika. Tindog yun ang mga Vietnamese, no? Pero Aron sir, nga- dili ba sila kamao win English? Kani kamao win English o kamao mo kinat sila, mo may na pobreng mayo. ang kultura po kay diha giatake ang Vietnam sa China mismo, no? Nga higala nila sa ilang dagat, wag din sila mutugot ka. Nagkayusa ni tindog ang Vietnamese, banggaan nilang barko sa kining China, sunog pa kanila. Hadlok ang China. Bito? Giri sa to, sige na matag ko. Sige naman itong gilagas. Basta Pero paita. okay naman ko sa stand, pero inyo, di mata mo pa may lucky po, kaya may Oh. ikuktas atong Coast Guard. Apan, siguro, di sila pwede sa nga magpatamay na lang ta, magpayatag Wala, ng puta sa atong Hasta katubos. damay no sa mga mananagat. Mutindog. So, sa kadaghan atong problema, hinaot nga, magpinumdon ta ka, pamagi sa imong Ita. programa, nga gihatag sa katungod. Ingon na, the voice of the people It's the voice of is the God. voice of God. Congressman Gihatag sa Edgar. atong katungod sa Kaming mga murag matod pang Glenn asa ko no asa ka to padong no. Tigay ko na may inspiring words nga karon Friday the 13th o niya taghan naman kayong murag nagtuo nga hopeless na gyud ba ang atong ekonomiya. Ang atong good ka, Sir, ang imong inspiring words for the Filipinos nga naminaw. Valentine's Day ug maka, usa ra gyud akong painumdum ka. Suwayan ra gud nato hinaot ba. Kita magkayusa, no? Sugdan gyud nato karon Mayo 2028 ka bisag do ka tuig pa na, no? Tindog gyud ta sa kaayuhan kay di gani.
ingunani ganitong batasan nga permi lang tatunga, permi lang bahid ka, lisod yun. Apan di pa man ingon nga ang doon ay katapusan ng tanan, pero saan ni karon hinaot ni mapukaw gyud ang tanan para makapot po na nato kanindol sa atong nasod kay porbida ka tourism ulay ta. No? Ambis di pick up na ta. Ambison ta katong atong gwapo na kitong atong logo sa tourism gipulihan po, gipalikan. Sus! Pareho sa sige tag Why kahumanan anyway, Congressman wag Edgar. kaumanan ka pero ingnon na to So, agad gyapon ta paitan ta. Regardless og ngajita ka, tindog ta kay. Yeah. Karon, ingno na regardless to. og wa na lamig ekonomiya. Maluyat ta ka kung sige pinsa sa Lagi. Panagsama mo ariya gyud, mo ariya bisan sa na to timbang pero ngadto ka no. Fighting spirit ka, tindog lang ta. Lagi. Kay ingno na to. Basta maning kamot no. Makabot ramang guna to gyapon ng kayon sa kinabuhi ka. Anyway, Congressman Edgar, salamat kayo. Again, among pasubo sa inyong pamilya, ha? Dear is the way Casey. Salamat ka. Salamat kayo, Kung Congressman Edgar. magani ka, mular kami kanto sa kung diin akong isuon to aman kay matay. The only sister in the family, tagaan po taong katungod na ito nga. Loisan. Akong inahan, tiguang naman, 26 anyos, kami na lang, og si Mel, Si Sir mga Marlo. kamimbro sa pamilya, mular ka dito, kay magkalubong misa mo isuon. Kaloisan. Anyway, amping mo, Congressman Edgar. Ipangmusta ko ni Sikmel o ni Sir Marlo. Wildo ka, salamat kayo. Sige. Si former Samar Congressman Edgar Sarmiento, mo lang ginang, asam ta padung ani. Kaskang bati agis ekonomiya sa tinuod lang. Mao ba? So nang siya gid kani adto si kaya to akong amigong Ilonggo Muslim nga kuan. Ato karon na yung interview katubang Ramon Casip Mon Casiple siya man to professor man to sa University of the Philippines on Economics o niya political analyst ya maikog naman tamo kung kay medyo darana retired naman to taon nang retire mo nang ang laing teknokrating atong pangutan-on nga murag muhatag na lang og murag medyo okay na lang. Matod na fighting spirit lang ni. Kato si Congressman Edgar Sarmiento kay dili man to ang iyang negosyo, aktual gito murag hands-on ba. Dili lang din sa Pilipinas kundi pamilya nila negosyo to as gawas nasod. So ang bati lang kay kita intaw lang sige tan-aw aning gobyerno bangag. Hello ko na. Murag hopeless na maminaw ginara na. May sa nimo twist ni nga clear Castro na. Ba?